kay Pride Month manggudron sa Pride atong mga Month, day. kaigsuonan na LGBTQ+++, no? So dunay gihimo dong irin nga storytelling time sa mga bata. Okay. So sa kabaranggayan naghimo ang usa ka Dimitri Cortez. Sa diha akong gi-research dong ini usa din siya ka Vlogger. organizer. Vlogger og anak sa mayor. Di basta-basta nga. Miyembro po sa LGBTQ. Yes. Okay, sige. Si Sir Dimitri Cortez, no? Nagpahigayon og proyekto, ang tawag sa proyekto mga ginikanan, The Culture of Reading, Queen Story Hour sa kabataan. Okay? Kanindot. O sa ka proyekto nga nakasentro sa pagbasa o pag-lecture, pinaagi usab sa libro. Ang title sa libro, Being You, A First Conversation About Gender. Di basta-basta, no? So, mga bata ang ilang audience na dahil. Yes, kabataan. So, ang kauban ni Sir Dimitri dong irin, mga drag queens. Katumpong mga kuan po. Katumpong mga sikat po dito nga membro sa kanang ilang sektor. Yes, si Black Dahlia o si Maria Lava. Di man ko familiar pero maura ni siya. So, tipik daw ni sa kasaulugan sa maong LGU, kalabot sa Pride Month, o gihatagan sab og pagpasabot. Ang kabataan sa kabililhon daw sa pagpadayag og kaugalingon nga walay gitaguan sa personalidad. So, uban nila ang City Library. Di basta-basta. Sa maong kalihukan. Nga na kontrobersyal man aron day. Usa may problema na nga gituluan man day mga bata kahaoga kining sakto nga pagbasa. Mao pod day pangutana nila sa labi na sa mga LGBTQ community dong irin. Ngano daw unsa daw issue ani kay ang problema base sa mga reaksyon din ha. Basahon ako ning reaction para di mo makuan. Nay nag-share ani niingon siya din nga I am not ingon si Pekru Beth. Okay. I'm not against LGBTQ. Okay. But this is really inappropriate alang sa mga kabataan. So sa ato pabaragwa sa lugar. Oo, ingon siya, let gay be gay. Let children be children. Murag nakagets na ko. Okay. Murag ayaw tudloy ang mga bata nga mahimong bayot. Murag ingon na ang tono. No? Ayaw itudlo sa mga bata. Kung kamo, ana inyuhang preference kay manghamtong naman mo. Okay. Dili daw ipakita, ipa-influence sa mga bata. Ayaw i-introduce. Correct, no? Ang kabayutan. Napadri si Jessa May Sanz. Ingon pa niya dong Irina, unsa naman ning kalibutan? Corrupting daw corrupting the minds of the young, no? Just for pride. So, dili daw maayo, nothing to be proud of, ingon pa niya, no? Yan, ingon po diri si Osaka Chester dong Irin. Unsa ingon ni Chester? Ingon po siya nga, kanang English man hinuon pero ako na lang ning binisayon. Sige, ngano daw unsa daw issue atong paghimo daw sa maong LGU. Nga kung wala man po daw gi-confuse ang mga children, isa pa ang tumong daw is katong pagpadayag sa ilaha daw personality o from the book itself, be you. Unsa imong preference in life. May punto po day. Kay basig ka mo rin naghatag og meaning ana. Nagide si Ed Rosete. Ed Rosete. Bakit ang daming galit? Ano daw nga suko daw mga tao. Daghang po nga suko. Ano man ka po. Pero napainingon diri usa ka inchik-inchik mo na yang name siya nga. Sige, impluwensyahe gid ninyo mga bata para managhan daw ang mga kabayutan daw kuan. Mapodiyahang reaction din Napay isa, I think si Leah Coyo. I think teaching kids about gender is a good step. Maayo daw ng ngalakang para malikayan daw ang mga gender-related na mga biases daw iri. Depende daw na sa ato adong pagdawat. Niinin na mga butang. Pero ingon diri si Jasper Dahilan, this is a big no. If ganahan mo magbinayot o mag-express sa inyong kaugalingon, ayaw ninyo apil-apila ang mga